Gigopuan ka sa kuha. Oh my God! I'm sorry to tell you, I want to tell the truth. No. Tira makita. Ano yes na ron? Yeah. Tumo. Kuha ganin na. Yay! What's up guys? Welcome sa lain na po na video karon. Karon nga ganyan medyo mas exciting, mas alegre. Ay nga no? Napagigbuhat nga apps guys, Android application nga lie detector test. Okay nga application guys no? Ako na nagibuhat via cellphone para ko para sa mga amigo. So, naman ko bisita dire. Tulon ako kabisita. So, magsugod mi o power on abante sa lie detector live. Power on abante sa lie detector test game. Let's go. Izay Lagan. Hi. I'm Glenn. Hi, I'm Richard Anghel. That's all. Na ako'y application din nga gibuhat. Kanang kuan. Ikaw na. Basta kibahan mo si Wato na. Yeah. Ang si ikaw mangutana ka. Kang cleanse and Ang cleanse. after kang recharge. Ikaw Clint mangutana sa iha ka mangutana. Ikaw dong sa iha ka mangutana. Ay, mante. Patuyo ka. Oo. Unya kalimutan ang inyong itubag ha. Yes Or no. og no ra ha. Ay, Mugrin gani siya. Mugrin gani siya, meaning nagsulti ka sinuod. Kuha gani. Mukuha ka ni siya. No. You're Wrong. doing it bad. Okay. Game. Yes, I got bida. Ay, una na. Game. Maka-answer ka na. Cleanse Danghil. Before anything, has ako Instagram kay she. Cleanse Danghil. Yes, I. Have you ever tried maapot? Yes or no? No. Tudug. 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 Hala ka dugay. Hala, gikulbaan ka dahi. Tudug. Ayun. Lumabas. Ano man? She's lying. Wala pa mang good. Buto na. Have you ever kissed Rina? Yes. Dapat malisod ini kay iya pa may answer yes. Yung nagplano na siya. Dapat na ingon na. Have you ever tried to kiss Rina? Kami siya yes. No. Matuton na. Have you ever cheat kakay? Yes or no? Yes. Hindi no, ganun. Sulting mo tumato. Labugo. Tinuod ba ito kung ingon? Oh my God. Oh, so ba yun? About si kakay ana. Namut ba talagang kakay? Cleanse Danghel. Do you love me? Yes. Stop ka. I hate you, Cleanse. Kung no na. Yes. Bubutan mo na rin. Bubutan din na. Love pa ni mo si Joanna? Yes or no? First love. Love pa ni mo. First love din. No. Love pa niya. Naunsa man gid na. Buriton mo na. Buriton mo na. Hoy, from the word lie detector test. So, gitest niya kung unsa Oh, ka. laki ni puros pusulong na ikaw babae puros check tara pagutan ako mo check mo karon. Sige, pangutan na sa ako, babe. Kan. Ya, mamutbot ko ha.
Sige. Adi ko kay lie detector test gani. May Kanang- lie detector test sa imo ha. No kadugay, ingana na lang dai ko ka mysterious. Love mo mas kakay. Over my dead body. Kayo, labpas lab. Bantay bitaw niya kung bagong yun di karon. Patinood yun. People. Kung bago ti ka. No? Love mo mas kakay. Nasuti siya tinuod. Kinay kong tinuod. Cleanse Daniel. Crush pa ni mo si Jirel. Di na. Sabi ko naman may buang taon na naman to. Nadana sa kanang kanang. Ay, si Gyoyo. Kaya para, Mutmuta mo yan ron! ay, lagi si Gyoyo. Kay, yung detect niya yung Oh no! yes, yes na, no, kay no na. Sige, try na ako yes o diya. Try na cheat yung ginagawa. Yes or no? Have you ever cheated, Rina? No. No, that's meant. That's mentos. Mean ba mean? Patay, gikulbaan siya. Yeah! So, ibig sabihin nato ganihan, namut-buto siya niya, karong tinuod na ni. Oh, karon basing ako. Oh my God! Di ko kuhan ka sa kuha. Oh my God! I'm sorry to tell you, I want to tell the truth. No. Mo yes na ron. Tumo. Kuha ganin na. Yay! Oh my God! Yay! Oy, sorry. Ginawa yun siya, no? Ako palibutan akong kakay. Ginawa Akong yun, baboy, may no? forever baboy. Di ko kuha yung siya. Di ko Pakita buburit. ko picture sa akong baboy. Ha? Mura na akong baboy. Wa, nara. Cleanse Daniel. Kanang saman. Mukwit na kagsayaw di pa. Starting karong college. Yes! Bakit? Kaya kung di ka mukit mo, tapo akong bakto na. Sayang ang pills. Sayang. Sayang. Sayang ang money. Uy, ganun! But-buton mo ka. Nako. Nakatry na kagkuhan lang. Pamayot. Yes, I know. No! Over my dead body. 150. Over my dead body, no! Oh my God! Kinsa man ang tawhana! Kulang awat. Wait lang. Basi tungod ani magbuhat. Wow, no? Mayo. Awa, so, pero mo to lang kani. Namurit ko ba? May tag nabatian ani oy. Do you love me? Ew! Ying! Well, of course, no! Gino mo na, yeah! Wala na galing lang din. No, I said no, then check. Baby shark doot doot doot. Baby. Yan. Bisa pa? Clan. Nakatry na kagka-crush o babay wala or yes or no? Yeah. Baka last na ninyo day basi imo meant to be there kay ang mga babae. Umbot lang. Ay! Bot na pod! Ibig sabihin day wa ka kakash babae. Love me mo lang. No! Gusto ko pa ka na mo lang. No! Wala na. Pakita uy gagi.
Patay. Lugay pasabot ana, namutmut na siya. Mut-mut lang. Diba? Tinuod ko. Kan, mo na dyan natin kakay mo forever, yes or no? Kung mahing uli pa ba kung gikan Manila pa ng bilyaba kung kuan pa di ay dili pa di ay. Yes. Subi. Pag-uban. Ba na yung yes. Ako gagawawan basig ka ng kuan ba na mag-censor siya. Kakay, shout out ka. Shout out to my baby love, baby boy, chup. So, kang tentang yun, ipo ka kay Kuya Alex, Bella? Buhok ra. Ganun pagod batasag ni Alex kay permitting ko liblisan. So, yes or no? Yes. Sira po ni Ron mo. Mut-mut na po ni Ron. Patay, di kumut-mut eh. Ganun sa ako na di kumut-mut. Comprehensive ka, Clint. Ako magutan na si Muklin. Sige. Ha? Di ba gigay mo ka nalibang, no? Nangilo ka, wala? Nagilo eh ba? Iwas ramot mo. Ano? Sige, may buwa mo na ito, nangilo ba ka, wala? Nagilo ko. Buang. Wala, mut-mut na po ni Ron. So, it means, katong ganyan tanan, but dud no kanya na din. Ayan, sir. Karon sir, ikaw na pimangutan na sa mo, sir. O, bitaw, sir. Round 2. Ang pahutan na mauna eh. Tuli na ka o dili? Yes! Tuli. Sabot gani kay waistline eh, just yes or no? Yes, okay. Tudug, basta hindi pa ka pwede mag-anak. Bulletin na niya yun! Eh, Clint. Ang pahutan na mauna eh. Baho kang ilok, yes or no? No. No. Ano ang pangutanang ito yan? Tudug. No. Iya pong gisimot yung ilok mo eh. Okay, guys, sabi ka ng Clint, oh. Di man, uy, pataka. Aslong. O, sir, nakapunta na siya, sir. Hindi ka pumunta na. Matay. Last question. Last question. Nakaibuni wa, yes or no? No. Matay. No, I never tried that. Matay. At yun! May boni siya! Wala. Kalimutan. May boni yan. So, yun na, tapos na po ang vlog. Okay, uwian na. So at yun guys, huwag niyong kalimutan si Richard Angel. Can you visit my channel, Richard Angel? Kay Love, kay She. Subscribe o follow sa ko Instagram. Love you. Guys, follow lang mo sa vlog. Nilalang ni... Kaya siya, nanang po ni siya vlog. Kay Love. Ongoing na. Kanalang, huwag kang Kuya Alex. Ako ang ko'y vlog. Instagram. Alex Bella. Instagram. Yan, Glenn. TikTok. Kay Love pa rin. Yan pa. And TikTok, Richard Angel pa rin. That's all. Alright, thank you so much for watching guys. So, ganito na po siguro sa nila ngayon. So, dili pa, don't forget to like, comment, share, subscribe. Oh, till next time, peace out. So now you're watching Alex Bella's channel, so don't forget to subscribe. You're watching Alex Bella's channel. So don't forget to Like, comment, share and and subscribe. Bye!